She's got glitter for skin, my brain. Isip kabahin sa iyang 20th anniversary sa Kapuso Network, ni pirma og bagong kontrata si award-winning actor o Kapuso Drama King Dennis Trillo. Kauban niya nga may pirma si GMA Chairman and Chief Executive Officer Attorney Felipe L. Gozon o guban pa mga opisyal sa Kapuso Network. Gani, gikalipay ni Dennis ang pag-extend sa iyang career sa GMA Network samtang gibutyag ni Attorney Gozon nga gikalipay usab niya ang kalampusan sa Kapuso actor o wa siya'y nakitang problema sukad nga nisud kini sa GMA. Nagkaanam og kasuod ang mga artista sa abot kamay na pangarap. Sama na lang nila ni Jillian Ward o veteran actress na si Dina Bonnevie. Makita sa Instagram post ni Dina ang pagkasuod nila ni Jillian samtang anaa sa set sa serye. Gani, nagsinukli ay pa og mga greetings ang duha. Ulit ba talaga yan? Ug sa nagpadayong mga eksena sa maging sino ka man, samtang nitubag sa question and answer portion si Monique, gitiunan siya og pusil sa iyang kaaway. Maigo ka sa bala sa pusil si Monique o aduna bay muluwas kaniya? Kana, o guban pa at ang isa maging sino ka man pagkahuman sa 24 oras.